Unsa pod kaha ang sintomas sa mga lalaki nga ga-andropause? Una, di na sila ganahan makighilawas. O, ingana na nga term ha. Unsa man ang makighilawas, ma'am? Di mi ka relate. Dili na ganahan ang mga lalaki makig-sex. Daghan na bagid ang dili makasabot pa og kanang deep na gid kay nga Bisaya, no? Labi na aning kani atong mga students bitaw kaning nga generation karon. Matingala sila, ma'am, Bisaya kay kang dako. Di mi kasabot sa imong mga ginapang istorya. Nahala, sige. Si ma'am na mag-adjust. Ikaduha, mas mugamay ang mga muscles sa lawas. So dapat before ka moabot ani nga mga age no nga kanang kuan. Dahil ikatulog kay kanang kuan sila mangluya. Unya ikaupat kay mas malo ilang self-esteem. Unsa man na siya, ma'am? Kuan kada bang wala na kay sila'y believe sa ilang kaugalingon. Wala na kay sila'y confidence. O dili na sila confident enough. No, mo low ang ilang self-confidence. Ang uban pod kay sad sila always. Masulubon, sad. Unya galisod og tulog. O mura gid ni ang pareha. Ang pareha sa menopause sa babayi ug andropause sa lalaki ang galisod og tulog. Agoy. So na-advise sa Dr. Willie Ong, aron na kuno nga mahibaw-an nato kung niubos na ba ang inyong testosterone kay para magilis mga lalaki no nga naminaw karon sa mga lalaki nga naka-view karon sa atong live, sa mga lalaki naminaw sa radyo, unsa ang pagkahibal-in nato nga niubos na ang level sa imong testosterone. Pwede nato nga ipasusi sa laboratorio pinaagi sa blood tests.